May ganda sa tanan og welcome to another episode of Mga Huni Ninyo. Karon atong i-promote ang usa sa mga maanindot na kanta ni Monsignor Rudy. Actually, mo na siya pinakanindot na kanta ni Monsignor Rudy o pinakasikat na kanta ni Monsignor Rudy. Pero kantahon ni siya sa usa ka pari sa in English na translation. Muna ang Why Sukod ug ang mukanta ni ini si Reverend Father Charles Luis Jaime, ang kasamtangang Vice Rector sa seminaryo sa College Seminary, ug ang mutukar ani o si Reverend Father Avelito John Burgos. So, don't forget to hit that subscribe button and ring that notification bell aron magpadayon main mapahibaw ninyo sa mga umaabot ng mga segments and episodes din hila sa Mga Huni Ninyo. sa moto. Thank you kaayo, salamat kaayo sa pagtutok dinhi sa atong programa nga Huni Ninyo o ginaot nga makita na sabta sa mga umaabot pa nga mga episodes. Thank you very much and God bless you. Mga